Sikihor apektado sa kanunay nga brownout. 60,000 pesos. Alkansi batag adlaw sa ilang turismo. Gani kay 60,000 pesos ra. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katrupang Almi Mata. Live report. Yes, nagkinahanglan og long-term nga solusyon ang mga probinsya sa Pilipinas nga nagsalig sa turismo aron masiguro ang lig-on nga supply sa kuryente o mapreserbar ang ilang ekonomiya sumala sa pagtuon sa Consumer Advocacy Group nga Ilaw Pilipinas. Base sa pagtuon ang kanunay nga brownout sa mga tourist-heavy provinces sama sa Camiguin, Siquijor ug Masbate nagatag og average nga kapeldian nga 15,273 pesos kada adlaw sa mga negosyo. Sa Siquijor, ang mga negosyante miingon nga alkanse sila hangtod sa 60,000 pesos kada adlaw kung dugay ang pagkawala sa kuryente samtang sa Masbate moabot og 50,000 pesos ug sa Camiguin gikan 10,000 hangtod 10,000 pesos. Lakip sa apektado mao mga hotel, resort ug restaurant tungod kay mapektuhan ang food preparation, refrigeration, internet ug digital payment nga usay mosangpot usab sa cancellation ug bubuo nga tourist day. Bisan og adunay generator sets ang pipila ka negosyo, naglisod gihapon sila tungod sa pagsaka sa presyo sa gasolina nga naapektuhan sa krisis sa Middle East. Girekomendar sa Ilaw Pilipinas sa papaligon sa outage management, real-time communication sa electric cooperative o financial assistance sa mga gagmay ug medium nga negosyo. Sa long-term solution, giawag usab ang investment sa renewable energy, modernize sa power infrastructure o diversified energy sources aron dili na magsaliga sa imported fuel. Matod sa grupo, ang ligon nga kuryente importante aron mapadayon ang pagdani sa mga turista ug malikay ang dugang nga kapeldihan sa ekonomiya sa mga island destinations. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa palawas, inumog sa Fauna Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.